Closed doors, I'm a fool for your love. Good morning everyone. Welcome to my channel. I-vlog na ko ron maadto ko og market kay mopalit ko og bugas, isda og pagkaon sapato og manok. Kay 1 month ako katubong wa kadto og merkado. Mopalit ko karon. Ngita pa kog sakyan habal-habal. Wa may jeep dire bukid man habal-habal sakyan. What I need is to quarantine o work pass. Daghan na gud kinanglan. Ma. Ginawa. And fish shells. Okay guys. See you later. Bye-bye sa. Anakit tadi ko sa kong nanay nga tagbeng ko. Kay mato kog merkado sa JAGNA mamalit to konsumo hay. Nay. Madagbong sa ko, nay. Hi, good morning to my nanay. Hasang biyaan kay matagbong sa ko. Inga na, good morning na. Good morning, YouTube. Please help me. Yes, good morning din. Ikaw lagi inga good morning. Ako lagi good morning. Na, Good morning. tabang, ibig tabang. Anak po. Magbaklay may padong sa mayana kay way motor. Mato kay dako ikawan mabaklay. Ay day. Di ra ba mo tan-aw. Maklaro atong dagway. Di man good. Taas na gyud ko gibaklayan mga mare. Wa pa ko kita gabal-habal or tricycle or motor sa diha. Madun po ni exercise. Ang usa ka kauban to aning sakay na kay dining labay usa ra pud ka buok bawal man magduha. Bawal duhay sakay. Gaba ano pa talaga? Pagsunod ng tao sa tayo. Okay, nakasakay na ko. Ay, kapoy ko doy.
Abot si Coast Crossing kasi magkakain na. So guys, niabot na po sa merkado pero dire lamit naman sa crossing kaya di may kasud sa kuan, merkado ang motor, bawal. Ayan, may makdo dyan. Ato ko dito sa palengke pa doon. Init kayo. Inita ay. Makdo, wala isa ka makdo kay. Wait, na.
Ato na ko sa merkado. Saning pag kay mutabok karsada. Baliksan ga ta.